Oy, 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 oy. Wow! Sugba ko, baboy! Daghan kayo, baboy. Daghan kayo mi kwalta. Mami Marisol, Mama Marisol, daghan kayo money. Lami kayo, baboy. Naamig ka diri? Ako man diri una, oy. Amo ba na? Amo ba ni lug ka na subahanan kaya gihulam ni mama ni Marisol? Kulam naman ni, ikaw na nato ka pala away. Wala si bakit baba paborito pinanako. Dagang kami baboy. Wala mag-away ako. Ayun ang pangaway. Hala pa kay karon na ala kay miskitiro sa imong tiil. Dili ba ni maskutiro? Muskitiro na ay salamat na dipinsa na ni muskitiro. Ana-ana ni style siksi na. Ala ka siksi na. Ala ka lami ni ay. Lami ni mo. Ay pangaway. Ako baboy dagkon kayo. Awa. Ala paborito pinanako ba ya? Ala ka nakasimot ko dito sa among balay ba nga. Baboy. Ani ka diri. Baylo tabi. Adili ko. Baylo tapa. Ako manok pa na. Manok man na imo. Dili mo ka na kay sige ko kaon na ni mahimo ko. Manimaw kong itin nga nalit ako. Ko ni baboy lami kayo. Baboy pareha nimo. Iya ka karon na. Simuton ka sa kong brief nga ning gawas na lain. Anay mo porma oy. Nindot ba ni ani ba ni pasimuton na kay mo araw. Anak ko ka palaway jud ni anak mama. Palaway kayo anak Maritis oy. Ka mama Marisol. Ako na sugba be, ako na sugba. Ako ni baboy. Unsa man na imo attire oy? Murag lagi ka. Ari mi magkon. Hey, ako be. You're under arrest and outside cooking outside. Okay, barbecue. Lain ana. Cooking arrest oy, lain kayo. Tugba na ko tugba ko. Ano lang ka ngayon? Ako man ni diri. Ayaw sugba ako ni diri. Ako man akon. Uy, ayaw ka. Unsa di ay ka nganong inana man ay imong purol. Lain kayo emotion to. Imo man na usurong gud kay. Kuha man na bibi man ako ang kuan ako ang brief. Man eleksyon ay. Ay man Kanan, unsa di ay ka? Pulis ka? Oh, pulis mo ko. Daghang gipandakop. Gusto ka mapulis? Gusto ko mapulis. Pulis. Dili man na ngayon imo na ang pulis. Ano man di? Unsa man na imo na ang kawatan? Ay, bunala ta kaning manok ron. Ay, di ayaw good. Dili ta ka tagag baboy. Lami biya ko. Sige ka lang ko. Ayop na bitatakis kami. Ay, dili ko. Uy, bata pa to. Uy, bata pa talaga. Bata na yan. Makahimo makagbata. Kis ka ba? Uy, ayaw na kang away ha. Ano, hindi na ka mangaway. Hindi ka nakaroon. Hindi, nagaan ka baboy. Gigi pa. Gigi. Lai kayo kantingin. Ako na yung baboy. Bagtak ba? Dako kayo mong bagtak. Ilang ayaw pangaway na ako. Ay, mong daabi ba? Gamay na kayong tuybo. Kay. Naibutihan o. Nag-una. Dili ni kaganahan ang pulis inanad juday na purman sa nina. Ani, uso maniran. Ayaw ko dakpa ha. Hindi na sila lakap dito layas dito be. Ay. Layas dito. Naama ako man ang baboy. Ako ano ni palitol. Ako rin palikit. Ay mo na. Laka dito. Ako man yung baboy ba? Ayaw oy. Ako rin baboy. Imo man din ang kuwang tanan. Ay. Wow!